Nakatala og pagdahili sa yuta sa Barangay Marilog Proper, Davao City, dala sa sagunsong pag-ulan sa lugar. Atong sano ng detalye niini sa live report ni Argil Relator. Argil. Saray kabalakan karon sa Barangay Marilog Proper sa Davao City ang parte sa Davao-Bukidnon Highway tungod sa pagkankan sa yuta ilalom sa maong dalan tungod kay nahumok na ang yuta resulta sa sagunson nga pag-ulan. Mitakilid na kining barandilya, lakip kining poste sa telecommunications company. Dihang midahili na ang yutang gikatukuran ni ini. Kilid sa dalan sa Davao-Bukidnon Highway nga sakop sa Purok 36 Maligaya, Barangay Marilog Proper, Davao City. Sumala sa barangay, nakanka na ang ilalom sa dalan tungod sa kahumok sa yuta, resulta sa sagunsong ulan. Nakita naman dito sir nga ang iyahang maong status sa iyahang luna sa yuta, di gid siya ingon nga kanang gahi ba makakaptan. So ni samot pag gid kana siya barandilya bugat. So hinay. Actually sir gamay pa na siya. So katong time tong the other day nga kusog ang ulan, nagkahinay hantod ngun daw siya nga dako na gid kay iyahang liking. Kini ang gikabalakan sa residente si Julito tungod doo lang ang ilang tindahan sa lugar sa pagdahili. Wala ni kagian. Walay kaagian gud ang tubig kay ang kaning murag ang ika 4 lanes aning Hayop National Road diha ra man taman, so wala na lahos dito, so nagoy posibilidad nga ang tubig kanang diha ganing at part, so dito gud padulong, so walay maagian man gud ang tubig. Ning basig madamay ni amo ang community stores. O galing muulan na sabayan pa nga maagian sa dagkong truck ang dalan. Posibleng mubigay ang highway sa grabing pagdahili sa yuta. Problema ang highway, sanglit walay laing dool nga alternatibong ruta pasulod og pagawa sa Davao City gikan sa Bukidnon. Hinoon, na-report na matud pa kini sa barangay ngadto sa City Engineers Office o DPWH aron gilayong maaksyonan og malikayan ang hilabing pagkankan sa yuta. Nagulat na lang gid Mr. kung unsay response nila. Kay actually kami dili na mo basa-basa matarog kay wala may enough good nga equipment nga para mo dito. Pahimangno sa mga residente o motorista nga mag-igmat ilabi na o mubunok ang ulan, sanglit landslide prone gayud ang Marilog area. Sara gawas pag-igmat kinahanglan sab nga maminaw sa mga abiso sa Barangay Disaster Risk Reduction Management Offices labi na kung dunay mga pagdaot-daot sa panahon. Sara. Daghang salamat Argil Relator.